Maayong hapon sa mga kaigsuon na natong Bisaya, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Summer na, pero tungod kay COVID-19 is still in the air, kinahanglan gihapon natong dublihon atong pag-amping. Kasamtang mang nakansela ang atong mga travel plans with our barkada and family, uban nilang sa mininyo. Karong hapon sa Bisaya gyud, sa atong Operation Tabang, atong tan-awon ang atong pagtabang sa mga medical health workers sa Siargao District Hospital. Ato pod makauban si Ormoc City Sangguniang Kabataan Federation President Joanne Merby Simbahon aron iambit ang ilang mga proyekto o programa sa mga kabatanunan. Sa atong Malasakit Center update, makauban nato si USEC Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. O para sa atong original Bisaya music, makauban nato ang Rion, ang duo artist na midaog sa 2020 PhilPop gikan sa Ormoc City. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Among hatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pud mapaminaw sa mga Radio Mindanao networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC RMN Butuan ug DXRS 918 RMN Surigao. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0947-486-0291, 0917-848-6469. Good news sa tanan, manghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 10 lucky winners. 10 lucky winners para sa Globe subscribers o 10 para sa Smart subscribers. Like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa Region 7, sa tabang sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development, sa pakigalayon sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, miabot na sa NCR Plus ang 11 ka mga doctors, 35 ka mga nurses ug 4 ka mga medical technologists aron makatimbang sa COVID-19 response tungod sa pagtaas sa kaso sa mga apektadong lugar nga nasa sulod sa NCR Plus. Ang mga medical frontliners nga gipadala sa Manila naggikan sa laing-laing health facilities sa Central Visayas. Sa Region 10, ang Department of Agriculture, Regional Field Office 10, nga gipanguluhan ni Regional Executive Director Carlene Collado ug Regional Technical Director for Operations Carlota Madriaga nangagtigom kauban ang Department of Tourism Region 10 ug guman pang mga ahensya sa gobyerno sa Region 10 ngadto sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Ang gisulting interbensyon lakip sa Agricultural Tourism Assessment o Evaluation sa DOT aron matanyag ang mga tourist attractions sa probinsya sa Bukidnon. Gihanig sa DOT ang ilang mga plano na development interventions aron masiguro ang seguridad, kamugaway ug dili malimtang bakasyon sa mga foreign ug local tourists sa nasod pinaagi sa suporta ug tabang sa mga government agencies sa rehiyon. Lain-laing mga ahensya ang nagpakita sa ilang interes sa pagsuporta sa DOT aron masiguro ang tourism resiliency ug aron usab mahatagan og paglambo ang panginabuhian sa mga farming ug fishing communities. Sa maong pamagi, mapadali ang pagbangon sa turismo sa rehiyon taliwala sa pagsulay na dala sa COVID-19 pandemic. Sa Region 13, niabot ang ikatulong batch sa COVID-19 vaccine nga Sinovac aron ihatag sa mga A1 priority sa Caraga. Gilangkuban kini sa 30 boxes nga Sinovac vaccine asa dunay 36,000 doses ug naay 18,000 ka individual ang mahatagan sa bakuna. Matod sa DOH Caraga nga anaa gyapon sa A1 vaccine priority ang matagaan. Mao kini sila ang mga frontline workers sa health facilities sa national ug local, private ug public, health professionals ug non-professionals, sama sa mga estudyante, nursing aides, janitors, barangay health workers ug uban pa. Anaa sa 53,302 sa Caraga ang anaa sa A1 list priority mao nang paningkamutan sa buhatan nga matagaan ang mga medical and non-medical nga frontliners sa syudad ug sa rehiyon. Dagang salamat, Jay. Karong hapon sa atong Operation Tabang, atong saksihon ang pagtabang sa Bisaya Gyud team sa mga medical frontliners
sa Siargao District Hospital. Let us watch this. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisan pa man aduna nay kahayag ang atong pakigbisog sa COVID-19 tungod sa pag-abot sa mga bakuna, kapadayon gihapon ang nasinating hulga sa maong sakit, labi na sa atong mga kaigsunang medical frontliners. Saysay pa ni Dr. Esterlina Tan, hepe sa Siargao District Hospital, sa ilang nasinating pagsulay karon sa panahon sa pandemya. Ang COVID-19 diri sa Siargao may duha na ka surge. So ang among mga PPA murag hapit na mahurutay. Busa, sa pagbisita sa Bisaya Gyud Team sa Siargao niadtong buwan sa Marso, mipahigayon ang atong grupo sa pagdalikyat sa Siargao District Hospital na puhon pagkatawagon na og Siargao Island Medical Center Level 2 Hospital. Ato silang gihatagan og personal protective gear, face mask, face shields, medical goggles, ug shoes and socks. Aron man lang sa maong pamaagi, atong maprotektahan ang mga bag-ong bayani. Mapasalamaton si Dr. Tan sa ilang nadawat na hinabang. Kami magapasalamaton sa grupo nga Bisaya Gyud nga nagdonar og ubay-ubay nga PPA para magamit sa among mga medical frontliners sa Siargao District Hospital para panalipod sa COVID-19. Karon niabot man ang Bisaya Gyud, so nadugangan ang among mga PPA. Kami sa Bisaya Gyud, nakaibalo, nagamay lang ang among nahatag na tabang alang sa mga medical frontliners sa Siargao District Hospital. Among saad ang tabangan sila sa pag-edukar sa mga katawhan sa saktong impormasyon kabahin sa paglikay sa maong sakit. Busa, si Dr. Tan adunay hangyo sa kadaghanan. So mao nang giayhag ko kamo mga katawhan sa pagpabakuna sa COVID-19 nga vaccine para maabot nato ang herd immunity. Dili ni nag-ingon nga dili kita magka-COVID, pero magka-COVID man gani, mild symptoms ang atong hiaguman or asymptomatic ra. Sa tanan natong kaigsunan, dili lang mga Bisaya, apan sa tanang Pilipino, sa pag-abot sa bakuna sa atong komunidad, suportahan nato kini, pinaagi sa atong pagpabakuna batok COVID-19. Nagpakita na kita sa atong pagpasalamat sa serbisyong gihatag sa atong mga bayaning medical healthcare workers. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Dagang salamat kay Doktora Esterlina Luzares Tan sa mga medical frontliners sa Siargao District Hospital. Ang tabang nagihatag sa Bisaya Gyud dili makalabaw sa inyong pagserbisyo sa atong mga kababayan na nanginahanlan og atensyon medikal labi na karong panahon sa pandemya. Kinsa pa ba'y magtinabangay kita-kita ra gihapon mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa atong pagbalik, bag-ong malasakit center success story ang hiatod kanato ni Undersecretary John G. Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Ato pong makauban si Sangguniang Kabataan Ormoc City Federation President Joanne Marby Simbahon. Tutok lang mga higala. We will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, Communication Secretary Martin Andanar. Laing Malasakit Center success story usab ang atong mapaminaw karong adlaw. Alang sa dugang detalye aniya si Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Undersecretary John G. Gonzales. Mayong hapon, Undersecretary John G. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat, Sec Martin. Mapasalamaton si Ignacio Ursal tungod kay natabangan kini sa iyahang operasyon dihang na aksidente kini ni adtong 2019.
Si Ignacio kinsa nagselebrar sa iyahang ika-42 anyos karong umaabot Mayo 10 na banggaan og motor apan karon mapasalamat na kini tungod kay natabangan sa Malasakit Center nato didto sa Ormoc District Hospital. Ato ang paminaon si Ignacio sa interview niini sa atong OPAB staff. Nagkuhan may sa amo opening salbo tapos nanaw mi dito namin nagpalumbay daig motor banggaan kog motor di sa likod. O nya sir katong nabanggaan ka na admit ka asa man ka na admit sa nga ospital Sa kuan UDH Ormoc District. Ormoc City. So sir Tapos- katong pag-admit nimo pila man to ay mong bill? Kuan 107. 107,000 niya. Pila man ang gi-shoulder sa Malasakit? 66. 66,000. So ang other katong bayron nun sir giunsa man nimo pagbayad? Atong 41. Oo. Sa kuan to sa PhilHealth namo sa Purpose. Ato ang Malasakit Center sir kay gitukod ni siya sa ato ang presidente si Presidente Rodrigo Duterte o niya ang nag-implement ani ato ang senador nga si Senator Bongo. Unsa man imong mensahe ng duha? Nagmensahe na ako sa ilang duha. Dako ko na akong pasalamat sa ila ba kay kung wa siguro sila tukod sa ng Malasakit Center. Kung sila kay may tabo sa akong tila, wa may kwarta, daghang mo eskwela. Wa na ko trabaho kaya nagpapasalamat ako kang Pangulong Duterte, kay Senador Bongo na dako ko na akong pasalamat, kasing-kasing ako pagpasalamat na kung wa sila, tingay kung sa lang, di makusiro kalakaw o maputol bago nga tiil, wa may kwarta ka gasto. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nahulog nga gi-shoulder sa Malasakit Center ang bill ni Ignacio Ursal tungod kay usa sa ahensya nga anaa sa ato ang Malasakit Center mao ang PhilHealth. Samtang pagkakaron nagpabilin nga anaa sa 102 ang atong Malasakit Center sa nasod. 56 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. 102 ang total. Hangtod sa sunod nga higayon, gikan sa Kabisayan, kini si Yusek Janji Gonzales, maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat sa imong Malasakit Center update Undersecretary Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. O sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings, pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang Sangguniang Kabataan sa Ormoc City aktibo sa pagsibya sa mga programa sa kagamhanan aron mabatok ang COVID-19 pandemic. Sa napasang Sangguniang Kabataang Resolution number 6, mando niini sa mga SK officials sa lungsod, natabangan ng ilang mga barangay health emergency response team. Aron mahatagan pata og dugang na impormasyon sa ilang mga programa o proyekto para sa mga kabatan-unan sa ilang takbayan, atong makauban karon si Sangguniang Kabataan Ormoc City Federation President Joanne Marby Simbahon. Mayong hapon kanimo, Joanne. Hello sir, maayong hapon sa mga naminaw, labi na sa social media ug labi na sa inyong pag-imbita namo no nga sa Ormoc City, and labi na ang mga naminaw nga mga pisdak gyud. Joanne, karong wala pa gyud natapos ang atong pakigbisog sa COVID-19. Kamo sa inyong sangguniang gipasa ang resolution number 6 kung diin gimanduan ng mga SK officials nga tabangan ang Barangay Health Emergency Response Team. Unsa man sad ang nahimong partisipasyon sa mga SK officials ani? Yes, naidaghan Secretary Martin no. Una namong gibuhat ato nga time when we started from I think April, naghimo mi o nagunahon nami unsaon pagtabang sa atong mga frontliners, labi na itong nagbantay sa borders. So nakahuna-huna mi og paghimo og face shield. So ang kanisang face shield nakuha ni namo budget, ang budget namo na
kuha is from mga volunteers, donations, mo ginay una na mo nakuha. Kay kato nga time is wala pa man naka-realign dayon na siya kami sa pangitabo sa COVID-19. So after sa among paghimo ato na anay memorandum circular nga naghatag ang DILG, mo to nga nag-realign dayon ang budget sa itong mga kabatan-unan. So nanghatag nami og mga hygiene kits sa atong matag barangay at mga budget sa atong matag barangay nga SK. And then also sa federasyon, naghimo sad mi og kaning ato gitawag nga health programs pod nga side sa labi na sa psychosocial nato nga program. Tanan SK chairman nako gisugdan. We have our seminar and trainings kay mo lagi nag-lockdown. We have number one na ato ang problem is our mental health. We have our suicidal cases here in Ormoc, and then mo to nga amo gyud gi tagaag pagtagad ang mental side nato. So kani gipangunahan sa atong agak team, which is si Dr. Cam, mo to ako gisugdan sa mga SK chairman na naami training and seminar. And then also we have our Linggo ng Kabataan, which is naabtan yun ni, which is 1 week long celebration ni siya sa atong youth. So wala jud gihapon mi nagpalupig sa COVID, no? We just follow the strictly health protocols. Tanan na mong activity sa tanan SK nga nangutan nagiunsa namo, tanan na mo activity nga gikandak is moagi gyud ni sa health, sa City Health Department. Mangayo mi og health clearance nila, which is we have our Super Dome, 8,000 ang iyang kadakon, pero mao to nga ilaming gibawalan at first ato nga bawal gyud ang amo ang mga activity. So amo silang gihangyo nga kami laging youth, nothing can stop us. Amo silang gihangyo nga pwede ba nga wala na lay audience. Moto nga ang amo ang activity is true live na lang siya tanan sa FB. And then we have our sports gihapon nga pwede sa ECQ pa man ta ato nga time. So we have our online games nga maka-distract lang yun sa ato mga kabatan-unan, labi na kay naarigid ta sulod sa atong panimalay. And then also for the education side, Sec Martin, we have our Ayuda Eskwela, which is ang atong Ayuda Eskwela is full of volunteers gid ni siya, especially sa mga teachers nga mga mo magpa-ranking pa lang. So they have points ani. So ang atong matabangan pud nato tong mga students from grade 1 nga labi na tong naay ginikanan nga di gyud in town kay baw mo answer sa module. So kani siya mga teachers volunteers mungadto ni sila matag balay-balay ani mga bataa kay tabangan nila og tutors na sinagsulot sila og kanang face shield og mask gihapon St. Martin. Dako man kay na sila placed didto so gitugutan mi nila didto pwede mi mag-camping for our mental health yanto St. Martin. Joanne, karon hinay-hinay na ang pag-abot sa COVID-19 vaccine. Unsa sad atong gihimong lakang aron mas mapasabot nato sa publiko ang importansya niini? Yes, Sec Martin, kagahapon lang no, together with our Mayor Richard Gomez and Congresswoman Lucy Torres Gomez and also the 15 sangguniang panglungsod, kagahapon gipatawag na mo ang tanan punong barangay, head sa tagsa-tagsa nga department, and also ang mga tanan BCC sa kada barangay para maghatag og impormasyon matud ani ato a vaccine. So nagsugod na ang atong syudad nga mag-encourage gyud nga dili mahadlok aning vaccine. And then also for the youth side, naami gipasa ngadto sa City Mayor's Office, nangayo mi nila og budget kay this is a really big project namo, which is a moral painting namo, which is ang among team pod is
vaccine para sa atong katawhan sa Ormoc City. Lastly, Joanne, unsa pa ang uban pang programang kinahanglan atangan sa mga kabatan-unan sa Ormoc City karong 2021? Yes, Sec Martin, na atay daghan. Ang una lang, ang pinaka-highlights sa ato ang Republic Act 10742, which is ang atong SK. We have nga gimando nga maghimo miglinggo ng kabataan, which is nahimo na ng ordinansa nga ri sa mo ang syudad, Sec Martin. So obligado ang syudad og motrabaho nga we have a 1 week long celebrations para sa atong mga youth, not just for having fun, not just for like ang mga socio-cultural, kundi tanan gikan sa education nga part, sa environment nga part nga amo pong gipanghingusgan karon nga napasar na ang among single-use plastic. So from gitawag man gud ang Ormoc City karon og City of Helmet, karon matawag na pud pohon nga no plastic gid mi nga rit. Not just necessarily nga no plastic, ang single-use plastic, Sec Martin. And then go back to the LNK, karong August, we will have our 1 week long celebration, which is ang Linggo ng Kabataan. Unsay mensahe nimo, Joanne, sa mga kabatan-unan, dili lang sa Ormoc City, kundi sa tibok Pilipinas? Yes, ang akong mensahe sa tanan is, we have still the COVID-19. And ang ako lang gihangyo sa tanan nga makig-cooperate ta sa syudad, labi na sa LGU, no? And then sa mga SK nga is ayaw mo kawad-an og paglaom, labi na kay gi-discriminate jud ta nila pagsugod, no? Ayaw na mo ana ang ato na lang is motrabaho ta sa atong obligasyon as barangay official, and also for my co-presidents nga na laban lang gid gihapon ta for a youthful Philippines. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan Federation President Joanne Merby Simbahon. I will try my best to stay youthful. Sa atong pagbalik, atong paminawon og makauban ang duo group na Rion, ang 2020 PhilPop Song Fest Grand Winner gikan sa Ormoc City. Don't go away. We will be right back. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanal. Miss ta ninyong suyoon, no? Ibalik ba og pinakalit ang mga panahon na gaawayo nimo ang imong palalabs, pero maskin unsa na imong buhaton mobalik ug mobalik ra gihapon siya nimo. Karong hapon, makauban nato sa atong original Bisaya music. Ang singer-songwriter duo na gitanyag na
grand winner sa 2020 Philpop Song Fest tungod sa ilang kantang suyo. Ang Bisaya Pride sa Ormoc City. The duo Rion, si Noah Alejandre. Maayong hapon kanimo, Noah. Ayong hapon sa kaninyo, sir. It's a pleasure to be here. It was a very soothing and very cool music katong atong gi-play ganiya. First, I would like to congratulate you guys for winning the 2020 Philpop Song Fest. Klaro kaayo na bata pa mo, pero giunsa sad ninyo pagsugod ang reyon. Actually, we met ni Rian, my partner, which is not here right now kasi she has an exam. We met online, tapos from there we did song covers, Christian covers, and from there, ako siya giingnan nga, "Oy Rian, what if na we make a duo band out of the two of us?" Then, from there we started our collaboration. Then we made more songs. Then, tungod ato, nakaabot mi sa Philpop, and winning it is a surreal moment for us. And ayan. Gawa sa inyong musika, unsa pa may inyong laing gabuhaton? Actually, right now, nag-skwela mi duha ni Rian. We're both in college. I'm a third year Bachelor in Science in Computer Science. Tapos Rian is taking Fine Arts and also a first year college student. And pretty much that's what ang amo gikabisihan karon said. We're trying to balance it out. That's ang amo studies and music. Daghan ng nangutana unsa kuno ang inyong inspirasyon sa inyong original song na suyo. Actually, ang suyo na song is nag-start siya as an idea na ako. I mean, mostly sa mga music na to karon is either pure Tagalog or pure Bisaya. And ang idea ato is like, what if sa gulo na ang both languages, which is Tagalog and Bisaya, just laganap sa mga lugar nato dire sa Pilipinas, and pretty much anyone could understand the language. And moto, the topic na suyo naman is like, we've taken inspiration from our friends na who are in a relationship. Then moto, from there we started to work on the song, and ayan, the song was made. And how did you join in the 2020 Philpop Song Festival? Actually, pretty much anyone could join the songwriting competition, but for us it was I mean, out of 5,000 entries kami jud ang napilian nga makadaog, and it has damo siya kanang phases na pag-aagian, and out of all the phases nga mo naagian, I mean from quarterfinals to semifinals to finals, kami ang nakadaog, and it was a gratifying moment for us na kami ang napilian sa out of all the judges nga which include mga people from the music industry nga lihiro na sa just sila Noel Cabangon and others. But yeah, it was a nice moment for us, and we couldn't be more happy about it. Adunay lain-lain cluster ang Philpop, no, from Luzon, Visayas, Mindanao, ug sa kadaghan ng mga music artists sa nasod, ang Rion ang overall grand winner. Ug ang inyong kanta refreshing gyud kaayo. Kinsa man ang inyong gusto pasalamatan sa inyong na-achieve? Of course, from our fans who had been supporting us, and sa mga mentors namin sa Philpop, which include Noel Cabangon son, Gab Cabangon, and
our producers, which include Jude Gitamundok and his co-producer Sad, yung mga maayos sa trabaho. And we couldn't thank them more. And of course, sa ako, Amo family who has been supporting us since day one sa Amo career, and pretty much everyone who has been listening to our music. Noah, nindot kaayo ni no karon ang pagsugod sa inyong music career, no? Grabe kayo ka timing, no? Unsa pa may atangan sa mga fans sa Rion? Of course, we've got a lot in store for everyone. We've got many songs, upcoming songs, for our fans and for other people as well. And we couldn't wait for them to listen it. And we've got a lot of projects right now, and which include video projects and many more. So ayan. Tama sila pwede maatangan. Please invite our viewers and listeners sa inyong mga social media sites din pwede i-follow o madungog ang inyong music. Yeah. We're on different social media platforms. We're on Facebook, Twitter, Instagram. We go by the username We Are Rion, and also you could stream our songs on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and Amazon Music, and also watch our videos on YouTube. So ayan, you could go check us out anywhere. Daghang salamat and all the best, Noah. Good luck to your duo Rion. Usahay no bisan pa man mahayon og kaayo ug usahay kulang sa pansin ang atong mga uyab, mga gigugma, mao gyapon na atong pilion. Dili tungod kay underta pero tungod kay gihigugma gyud nato, no? Pero mga bay, nindot gyud na ang mga kabatan-unan karon isulat ang ilang gibati. Magsulat, mukanta, mga productive na kalingawan, bisan na alang ka sa balay. Laka kabalo, ang mga mabuhat nimo maodyay, ang mohatag nimo og nindot nga oportunidad og ma-inspire po ng uban. Daghang salamat, Noah, sa atong original Bisaya music featured artist gikan sa Ormoc City. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga andam motabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, sa mga medical health workers sa Siargao District Hospital, Sangguniang Kabataan, Ormoc City Federation President Joan Merby Simbahon, kay Undersecretary John G. Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ug sa atong OBM featured artist gikan sa Ormoc City, sila Noah sa bandang Rion. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 628 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao. O matan-aw sa social media platform sa Armen Facebook page o sa Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291, 0917-848-6469. Like and share and message na dayon. Ako inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud.